Hi everyone! So sa mga bag-o diri og first time makakita sa ko, malab at first sight na pud mo baga kay mugmata. Try lang. So I am Randolph Vibes. Ka-perfect ba? Kahamis ba? Bago na ako ni-share sa inyong mga product, gusto lang ako ingon nga dili ni siya sponsored nga video. So kung unsa nga product ako ma-mention diri, mao jud ni akong ginagamit karon, like mag 1 month na and super duper effective kaayo siya. First time na ako ni siya makita sa Facebook post nga nag-viral nga bisan gina-prick niya ang pimples pero bawal jud kay nabuhaton. Nya ginabutangan lang niya ani dili po siya magbilin og kana scars like uwat sa imong nawong. So ayan, this is my fresh face nga gikan sa hilamos, wala jud na powder wala cream. Maong kita jud kaayo ang marks sa gyera. Gyera. Ayan, mga pimple scars na lang jud na di na jud na siya mga buhi nga pimples. Ayan. Actually, discuss pa jud unta na ako sa inyo kung unsay mga causes nga ano magka-pimples, pero mag-google naman na ninyo oy. And I know nakita na po ninyo sa mga video sa uban. And ang uban dira maglagot ra po jud na nga daghan kay istorya oy, di na lang jud idiretso kung unsa jud nga product. I know the feeling kay gatana po jud ko mga video and maglagot po jud ko nga daghan kay istorya nga di na lang jud mo diretso. Pero syempre dili beta ng tao kabalo. So kailangan po jud nato i-discuss bisan gamay lang, bisan kadali lang. Ay, dahan kay causes pero mag-highlight lang tagtulo ka buok. Una, without proper hygiene, wala mo tarong limpyo-limpyo, like pares ako, ginapasagdan naman ko na kung ginatilapan ako sa mga lalaki. Tilapan. So, dapat may proper hygiene, wash your hands, dili mag-touch sa naong nga hugaw ang kamot. And ikaduha, it's either hormonal pud ang inyong pimples, labi nagtaas inyong androgen level, like hormone na siya sa lalaki ay magtaas ang production sa imong sebum or sebum, basta mo na siya ang makapagawas og mga oil sa imong pores. Oh, no! And syempre mag-clog na sa imong pores and na dira na mag-start ang pimples. Hormones na siya sa lalaki, so mostly mga lalaki jud magka-pimples pero wa jud pili uy basta kay nakay panit magka-pimples jud ka, labi na sa mga babae. Ikatulo kay mga ginakaon nimo nga mga fatty foods, mga oily foods, mga karne, unod. Pero lahi nga unod akong ginakaon. Daghan kay causes pero mao na siya ang tulo sa mga makapakos og pimples. Unsay mawala sa imuha kung naa kay pimples? Actually, wa man siya mawala sa imuha. Siguro kung naa lang ang discrimination, syempre naa jud na mawala. Like para sa ko sa una na ako'y gi-applyan na work sa Manila and wala, denied. Kay naalagi daw yung pimples. Actually, ano to siya nga trabaho? Service crew sa usa ka mall sa Manila and giingon kay for food safety daw. Grabe yun sa jud ining naungan ni. Magtulo jud ang bakterya sa pagkaon. Or syempre tanang panghitabo na amon pud jud nay rason para sa atong sa ako nga wala ko nadawat didto. Kung dili po tungod ato, wa po dyan ko kabuhat og video sa una nga mag-viral nga katong ka-perfect ba? Tungod ato, di ba? Tungod po beto sa una, tungod kay na ako'y pimples. So, siguro, mas okay na ako'y pimples. So, tama na palungonan. So, ayan, wala may mawala sa imo ha. And you just have to accept lang. Accept your flaws. Kung nakay pimples, dawato nimo kay paunsa ka madawat sa tao. And kung i-discriminate po ganila, at least 'di ba kung dawat na nimo di na ka masakitan. Balag ilang mga mata dira ang masakitan sigtanaw pero ikaw 'di ba? Ilang buot lang nagsakit. Pero syempre sakit pa na sa imong naong oy tambalit pa jud oy. Child. Parehas ra pud gud na kung bayot ka, syempre dapat dawat pud jud nimo kay kung naimo sa imo dili ka babae. Oh, at least iko masakitan kay dawat na ako nga di ko babae o kung inom po ka di siya lalaki. Oh, at least dawat po na ako kay di jud ko lalaki. But that doesn't mean nga dawat na nimo imo na lang pong pasagdan just like your pimples. Syempre you also have to take care of that. Like imo po jud siyang ampingan. Di kay imo na lang pong pasagdan para sa imong pagkabayot. Di pa nimo pasagdan nga bayot na lang ka dapat babae po ka, dugon po ka na po dapat kay matres. Matres. And isa po sa akong mga kalagutan kani mga tao, labi na kani mga uban o kani mga paryente, na po iban mga friends. Nimo nga kung magkita mo sa usa ka event, ingno din ko, na unsa naman na imong pimples? Uy, gamit ani nga product, okay mo ning gigamit ni kuan, nawala jud dayon iya ha. Ikaw
tanang tao di man kay parehag nawong, syempre di pud parehag panit. Kasi mga product nga mo effect sa iya, that doesn't mean nga mo effect po jud na sa ako sa among hindi isa pa maulawan na lang kay sa daghang tao pa jud magsingit-singit, mag-ingon-ingon. Bisang ang bandera wala ka bante nga naali kay pimples, makabalo na lang tungod sa baba nga lipstick ka istang katula. Ana lang. Kung gusto ka mo tabang, hatag diretso kung saan nga product ang imong ginamit nga epektibo, di kay magsige pa kang nga dira sa daghang tao, di ba? So mao na iwasan nato ng pagsigig suggest kay kung makasuggest gud mo marapog ang tao ginapabayaan jud niya ang nang wala jud siya ilabot. Actually na problema po jud na siya paano i-heal ang iyang self, iyang pimples, and ikaw nagdungag-dungag pa na imong baba nga astang katulad di na makontrol ang pimples, di pa makontrol imong baba. And di man po di nga porket nakakay daghang pimples ginapasagdan na lang po na nimo imong sarili. Syempre di po jud na nimo gusto. Kasi bay buang nga gusto pimples maingon nga loy butangi po jud kog pimples. Siguro ako lang kay maglagot ko daghang isig panguyab. Daghang isig panguyab. Siguro ang ma-advise lang jud nako iwasan jud ang pagpulaw, like late kaayo matulog kay mao jud na isa sa makapatrigger sa imuhang pimples, like ang pagpula di siya makapakos pero makapasamot siya ang pagdugay og tulog. And drink more water kung pwede lang tiud-tiud inom-inom og tubig kay para ma-rehydrate ang imong skin and para makita po na bisang wala ka gabutang moisturizer ga-moist po jud imong skin. Ayun lang, and matulog lang 7 to 8 hours a day, o kung dili man jud kaya nimo matulog mainani jud imong na and dili na jud siguro nato padugayon ako anong i-share sa inyo kung unsa jud ni siya nga product na 59 pesos lang in just 7 hours mawala or like mag-dry na jud agad-agad ang imong pimples. So mao ni siya pimple eraser from Watsons. Mapalitan ni siya sa Watsons, and this is a Korean product made in Korea with glycolic acid, salicylic acid, zinc oxide, vitamin C, and niacinamide. Then yung benefit helps dry up pimples, helps diminish and reduce dark spots due to scarring, helps protect skin against the sun. So makonsider po jud siya nga sunblock. So di ba nindot jud kaayo siya. Pwede na nimo siya all over the skin i-apply pag adlaw ka magbutang, and kung gabi ka magbutang, sa ako ginabutangan sa akong moisturizer kay para dili mag-dry. Then sa affected area na ko ga-focus. So ayun kagabi na adyo ko'y buhi nga pimples. And 1, 2, 3, 4, and many more. Ayan ka ng 4. And butangan lang juday na ako ani. And then super dry na kay siya kagabi, sakit kay siya pisliton. And karon bisag imuha ng anak-naon wala na, super dry na jud kay siya. Maong di jud ko palabot nga ako lay nakabalo ani. Ako adyo nahuna-unaan nga buhatan ako nig video ug i-share sa inyo kay para at least di ba di lang pud ako ang mohamis kamo pud jud oy. And naglagot na ko sa ako ana tanan ga panguyab kay hamis na dapat sa inyo ha pud jud ang uban makalagot. And kaniyang product dili po ni pasabot kay very effective kay siya sa kuha. Sa imo effective na pud siya. Napoy tendency nga dili pud jud siya effective sa imo kay di man ta pare-parehag banit. Kumbaga ako ani is wala ta mo gipugos. Ako nag-share lang pud jud ko kung unsay effective sa ko. So maong thankful kay ko nga nakailan ako ni nga product kay pare sa tanan bisan unsa na nga product na try na tanan bisan unsa pa na imong ipang mention dira nagamit na nako. And kani sukad nakailan ako ni thankful kaayo jud ko kay mao ra jud ni nag-work sa ako And mao lang to. Thank you so much for watching. I-like ni nga video, then comment below kung nakagamit na ba mo ani nga product and unsay result sa inyo ha. And kung wala pa gamit mo and balik mo diri nga video ug i-comment diri ug ingna ko kung di ba siya effective. Kaya ako ana lang ning kaunon, di na lang gamiton. So mao lang to. Daghan kayong salamat. Subscribe to my channel pero wala ni pong sanay kung di ka mo subscribe. Bye.